Hi guys, mayong hapon din yung tanang guys no, hapon naman nero no. So guys, atong topic karon lawa guys no kanang about sa motor ba. So guys, di ako motor guys, kita man na guys. Rider 150. So kalas kayo sa lina guys. Oh, kung naman dito uyab guys, bisag usap pa kayo na. Ato di nang kwaon guys. Kilala kong kaliskis mo, hoy. Siyempre, mas mahal mo na itong uyab kaysa gas, di ba? Yes, ano? Hindi totoo yan. Bola lang yan. Hindakan lang yan. So, guys, kaya ba mo? Di tarang na yung motor, no? Nga, nindot ang kahintang, no? Sa mo, taglala kay uyab, no? Di ba? Parang may problema. Pag-ana mo, kani mga tao mga judgmental, no? Kaya ba mo? Inon na, kung makauyab, inon na yung mga nakauyab, lagi na, kaya na yung motor. Nya, kung tanon to mga tawhana mo, mga judgmental mo, kanang motor, kamo rin na mga yab. Natog mo. Ano, tibaso, kita mo eh. Pag tibason, ramang ulo mo, tawhana mo, ha? Tarong ko na mo. Naman yung motor, kabaw mo yab. Isa-search pa siya mag-google na, guys. Wala, makita nga motor, kabaw mo yab. Huwag na nga mga ni, in your dreams. So, no, kung tinuod pag nga, so yan, karatag pangutanan na itong motor, o kabaw ba mga yab, o usay yung tugbag, pangutanan na. Tor, kauyab na baga? Pinawa niya sa tugbag. Wala pa, oy. Wala pa nga nag-uyab ang driver. Ako pa noon. Push Mario, shit. Sakit kaayo ang gibuhat mo, gibastid mo ang paglaon ko. Jog.